Mga higala, kumusta? O karon, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Mamatay ka na! Usa! Salvayos ka! O sige, buhat mo na ako! Usa! Simple lang, Kuya Ivan. Gihiluan ti ka. Usa! Hayop ka! Salvayos ka din, Ber! Hayop ka! Mamatay ka na, Ivan. Mamatay ka na. Usa! Ayo-ayos sa imong palaw. Salvayos ka! Magbayad ka din, Ber. Di man, magbayad ka! Wala si Kuya Ivan. Patay na siya. Nagkilig-kilig siya. O kuya, o bisukas siyang tubig. Gagiuban na sa mga abo. Karon gawa ka na yun, Kuya Ivan. Karon nga nilampos ko sa patay di mo. Ako na si Sandra. O dili ka na makamamag sa among pagbinalay ni Sandra. Sa oras nga mapatay mo na siya, dadha ang iyang lawas o balik dinhi sa buntod. Hindi na ko maglagad. Kinahanglan. Gabang kabalik na ako sa buntod. Dala ang imong lawas, Ivan, para sa ikod. Higpit ka na bawa! Milampos ko di ay ka sa imong pagpatay sa imong maguwang. Bao ka na. Ugwa na siya. Di ba nakita ni mo? Nagsigad ang iyong mga mata. Patay na siya. Ha? O bilampos ko, tigawag. Bilampos ko. Ako si Amida. Dili na ka importante ka iupagan. Ang importante ka mahibok ko na ang usay sunod kong lakang. Ang usay gusto mong ipabuhat sa patiglawas ng akong igsuon. Wa ka ba yun magbahay sa gibuhat mo sa imong maguwang nga imo siyang gipatay? Kung gano'n magbahay ko, kakaribal ko man siya sa akong gugba sa babae. Nga akong kibal pag-ayo Amida. Karon, unsay buhaton ko sa masurag patiglawas sa ako magwang, sultihi ko. Dili ba na'y pwedeng ilubog ko na lang siya tinis sa among yuta? Dili mahimo. Kung ilubong mo dinhi ang patayng lawas sa imong maguwang, nakita ko nga kaluton siya. Usa, Adunay dapit nga hangtod sa hangtod na siyang tuwa dito og dili na gyud siya makita og mahibalik pa ug unsay buti mo ipasabot sa imong gisulti. sa iyang larawan. Usa, larawan. Magtuo ang mga tao nga ang ilaon niya nga ilubong imong maguwang. Pero usa kini kabani sa saging. Ipaagi ta salamat kanang nakita mong naghigda nga imong maguwang. Mauna ang bani. Og ang niya sa atong atubangan, siya ang tinuod mong maguwang. Buhi pa dahil siya. Ginadili nako ang pagpatay din, Bir. Apan ang pagbilanggo, mahimo ko nga bisan kanus adi na siya makita pa. Usa, Lito ka sa dakong larawan sa imong maguwang, ang Ibre sobre Ibre nga nagpasabot bilangguan sa kahangturan. Apan bantayi nga walay makabalo sa maong pulong og ikaw lang. Kay kon may makabati ni anang pulonga og masundog niya kini, makabalik ang imong maguwang og mabuhi siya. usa, dili. Ebre sobre Ebre, apan bantaye nga walay makasundog ning pulonga. Kay kondona,
mabuhi ang imong igsuon og makabalik siya. Dili ko musugot nga mo ka nagbayta po iman. Ug karon, di adakos sa ibog na kularawan diri sa bugbog. Ug kinahanglan. Pasulod ko na ang ibog patay lawas sa ibog larawan. Ug bisag karos na. Dili ka na makabalik pa. Ug dili ko katugutan. Gamao ka na ibahita mo. Evre! Yes, sobre, Evre! Biag-biag akong larawan. Ang larawan mo, Iwan. Basta, gidahagdan ka isurod ko na ikaw diya sa imong larawan. Buyuron ko ikaw. Ug hindi ang bilangkuan. Ganay-agay di mo, Iwan. Ako ka na yung nasod sa imong larawan, Iwan. Ug bisag kayo sa dili ka na makabalik pa. Ako lang si Sandra. Ako lang siya. Akong ipagawas. Nabatay ka sa pagluwas mo na ako. Sa bagis nga manalap. Sabad-sabaran ko ang ako magabuktor. Agig pa karon ito na. Gabi sukol ko sa manalap. Gabi atakin ako. Mami! Denver anak! Ikaw ba ka na? Oh, Mami! Tabagi ko! Denver anak! May naitabo ni mo anak ha? O ginoo ko, Diyos ko! Denver anak! Nausa ka! O naitabo ni mo! Ha? Mami! Ay, Diyos ko! Ganong may mga samad ka man! Naunsa man ka anak! Unsay sunod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat Ace Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.